panahon nga daw one click away na lang sa smartphones ug laptops ang tubag sa mga pangutana, ando na pa ba'y mo gamit og mga library? Kini atong sayran pinaagi ni ining report. Taliwa sa nakamodernong panahon, daw nakalimtan na ang kaminungdanon sa library. Apan pagpasabot sa National Library kabahin ni ini, ang mga ginagamit natin ng mga resources dito ay verified. Unang-una, alam natin kung sinong gumawa sa tulong natin mga librarians. Unlike sa internet, kung sino yung nakikita mo, pinupost mo kaagad na hindi na-verify yung mga information. Ug aron dili mabiyaan sa teknolohiya, migamit usab sila og mga tablet aron malocate ang gipangitang mga libro. Libre kining gitanyag sa National Library. Kinahanglan lang nga mag-register o makuha og plastic National Library ID sa kantidad nga 100 pesos. Doon na usay e-books nga available on-site ug sa online. Ana usab ang mga augmented reality books o AR books nga gigamitan og application. Ang libro nga gibasa daw will come to life. It is partnered with a mobile application which is we call the Learn Live AR. Open lang natin siya, tapat natin siya dun sa mga images sa libro. Then mag-augment po dun sa inyong mobile yung mga images. Kauban si Rod Brado, Mark Radja Abella. GMA Regional TV Live.